nagmasidlakon. Pagkatahum isaysay kay nasinati ko. Ang gugma niya ni Kristo nga gipangandoy ko. Pagkatahum isaysay MAOY akong tinguha. Pagsaysay sa balita sa gugma ni Jesus. Pagkatahum isaysay sa gugma ni Jesus. Labaw pangahinandum kaysa bahandi man. Pagkatahum isaysay kay naluwas ako. Mao kining hinungdan nga ginasaysay ko. Pagkatahum isaysay mao akong tinguha. Pagsaysay sa balita sa gugma ni Jesus. Pagkatahum isaysay sa gugma ni Jesus. Kay ang moduol niya kalipay maangkon. Pagkatahum isaysay ang kaluwasan niya. Kay ang wala masayud angay'ng suginlan ko. Pagkatahum isaysay MAOY akong tinguha. Pagsaysay sa balita sa gugma ni Jesus.